Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ang imo kang manghod ang imong giubanan? Dili ka ang asawa sa imong manghod? Naana ba ako nabantayan nimo ha, Anton? Sa imong nabantayan? Hadool sa imong dughan ang asawa ni Mateo. Ikaw ba? Giunungan ko lang nga ako manghod. Wa sila'y kasakyan. Og nagpingit nagmayo yung asawa sa tumang kasakit. Gigotom na kog maayo nga nagpaabot nimo. Kung pa ko manawag, mapas mo ko. Hay man ang ospital, abi. Muapas ko. Unsa? Muapas ko. Hay na ospital. Ayaw na lang pag-ari. Muli na po diya. Mamalit lang ko dahil pagkaon. Aron na tong sawan. Uwat ako ha. Ako lang mo anak ba? Aron ako sa maila-ila formal ang imong mama o ang imong manghod. Ha? Oh, hello? Hello, Anton? Hello? Ah, animal, gipagnan ba ako sa cellphone? Oh, dara mamay. DHWD. Morning hospital na, ma'am. Oh, tanawa. District Hospital Well done. Ha ha. Tanawa. Tanawa, ma'am. Morning hospital na. Morning. Pagtak. Ay, guilin na, ma'am. Morning hospital na, ma'am. Da, makatilaw gid ka na kung Sorry, ma'am. Pagtarong. Oh, tarong ka. Mauna ne. Yung natin ko mauna niya. Di ko mo to. Lagi kay sige balanggo kag binuang. Sorry, ma'am. Te mauni po ni Anton. Oh. Mauni. Sige, bugat magawas na ta. Dali na. Oo, di mo. Dali na. Oo, di. Basta ko, ma'am. Excited ako. Excited ako mo. Naog na diha. Lagi. Mga anak ni Sarah. Excited ako. Anton. Hain naman si Mateo. Oh, ano si Mateo may imong gipangita? Sa imong anak? Lo. Yay, suplado ka ha. Prusa, ma'am. Ito prusa. Zap! Huwag tubang na yung inakanay. Marabi na pagkaon mo. Oy. Prusa, ma'am. Ito prusa. Ay sip-sip diha, Bugart. Tarong akong tubag. Lo. Nahibaw ko nga tuaron sa delivery room si Sarah. Ang akong gipangita mao si Mateo, ang imong manghod. Uy, wala tuod no? Hain din tong tawana. Tira naman to sa akong tupad. Tingalig to sa nursery, ma'am. Nga taon nag-hisgot ka mag-nursery. Nanganak ni Sarah. Kamu ini adiri. Ako yung pangutanong ko ng anak pa, Sarah. Surambom, di ka? Zap! Ay, sorry. Kini, ikaw ba? Oo, ha? Awa, ma'am. Ikaw sab Anton. Wala. Hinaya ang imong tingog. Masa makalagot mo ni Bugart, God? Muna naman ikaw ba? Ikaw ha? Oh, ngano ba? Tayo pa. Hala, Uy. wa baka tumukuyog ni Sarah sa delivery room si Mateo? Unsa? Anong may uban man ka din Mateo? Sapo, ganina mong ko doktor, uban ko ako asawa. Tabang ko ni mo utong. Kasakit. Utong na ka, Sarah? Ganihira ba yung doktor? Utong na ko, no? Sige. Gunit ako. Buktos. Gawas na! Ako, munyika! It's a baby girl. Sarah, gawas na munyika. Babae ang atong anak, Mateo. Oo, unsa man. Wa pa manganak si Sarah. Nung ako may yung pangutanong yun, permi, ma'am. Saan naman taon mo? Uy, kay Ako'y doktor din eh. Bugart, Sorry, ma'am. kay-stricto ba nimo? Sidong Mateo, mamay. Nagising ka na, hanay. Baby girl, nga ako munyika. Girl,
Babaeng anak na mo ni Sarah? Anton, Unsa mo sulti? Ayan na dong. Kalma lang. ayaw na lang pagsulti, Anton. Diya ba yata sa ospital? Di ko gusto mag-away mo si Mateo. Magkalagot kayo ini. Wala may biling ako mga poong ninyo. Unsa to? Awa, oy. May pagmubiya ko din eh. Mayo pa tuod. Aron dili mo magkaaway si Mateo. Oh, maayo kay nakahuna-huna ka sa pagpauli. Nga di man kong pauli nga. Naghuwat-gug ka na ako. Kung ikali akong huwaton, Anton, mamatay ko sa kagutom. Manakog kaon, may gawas ko. Sorry kayo ha. Saon nga gipaabot maguna ko unsay anak ni Kuan? Nila ni Sarah Mateo. Nganong na-interes ka man? Kung pag-umangkon, good. Imong pag-umangkon? O imong anak? Ay, guwapa kaayo ang akong apo, Sarah. Salamat, ha? Nalipay ka nga nakakita sa bata, ma. Ay, lipay mo lang. May batang gamay na gyud nga magdagandagan sa sala. Ug doon na nagyud ko'y mahagwa. Di man ako pagawas akong munyika, ma. Adto rami sa amo kwarto. Unsa? Ako lang taguan akong munyika. Kuwaton unya. Wa manggoy mo kawat sa imong munyeka, Mateo. Ana raman siya sud sa ato. Kung adto lang siya amo kwarto, ma. Mateo, ipakita sa laing tawa nga tong munika, uy. Di ka malipay kung dunay mo ingon nga, uy, kagwapa sa bata, murag yung munika. Munyika bitaw siya. Pero, katawa lang. Unya, hilak. Unya, lakaw pa, Jud. Unya na siya mo lakaw kung mag-usa na siya katuig. Dugay pa na, ma. Dugay pa. Unya, may nga na mong giandam alang sa bata. Naama. Unsa man? Munyika. Kinahanglan nga doon na ginayngan ang inyong anak. Amo lang ang sabutan karon, ma. Kay tingalig pangayoan unya mig pangahan sa bata. Kung mohatag mo ngan, kinahanglan nga tan-awon gyud ninyo unsay isuwat. Ingon man ang spelling sa ngan. Nganong dali naman kami undang. Uy, gana. Kasi nakaingon. Nganong wa ka ganahing mukaon, ha? Ikaw eh. Ako? May noon. Gingnan ka na kong manakog kaon. Namugos mong gyud ka nga magpasaw. Nya karon ako imong basulon? Wala ko ganay mo kaon. Kay bisag unsa lay mong isudya nako. Himuan ko nimog sa oy. Unsa? Ngano mo insister man gyud ka? Nga doon ako ilabot sa asawa sa kumangod. Nya mangutana pa gyud ka. Pag umangkon ba o anak na ako? Pasangil na. Kon pasangil. Nganong masuko man ka? Kung maabot na sa dungga ni mama, ako na sa'y kasabaan. Anton, bisag kinsapay patanawon sa magtiayon, magdudag yut. Usa? Imagine, kagwapa sa asawa ni atong Mateo. Pero nga dito man siya nagpakasal ni Mateo. Gwapo man si Mateo. Mas gwapo gyud ka. Oh, usa? Og ang makakita, makapangutanag yun. Nganong dito man siya nahigugma sa dunay diferensya. Nganong wa man sa gwapo. Bisag wa ko manguyab. Nanguyab sad ka ang imong mangod sa iyang asawa. Di na ta magisgot may tungod ana eh. Muna ko nimo pahuway ah. Ingon ana gyud sa ang taong sadan. Mudayog likay. Nganong ipamugos man gyud nimong hugaw nimong una-una? Nganong masuko man ka? Ako hungit sa imo, ha, Sarah. Sus, abi kay nakakita man si siyang munika, mag-effort pag yun. Ako rin mukaon, Mateo. Di ka gusto hungit ko nimo? Gusto manggod. Pero okay ra manggod ko. Dali, magdungan tas pagpangaon.
Sige, sige. Dunga ng tagaon, Sara. Dinhi na si Papa nimo? Dinhi na ma. Nalipay gani kayo siyang nakakita siyang apo. Maayo, hinuon. Lolo. Ilak munyikay. Uy, hala. Gigutom naman tingali na. Matod sa nurse nga naghatod sa bata. Wa nila ni patutya kay mao itugon sa doktor. Nga mututoy na ang bata sa akong tutoy. Tutoy na munyika sa imo. Tutoy, Sara. Kinahanglan ko nung makatilaw na ang bata sa gatas gikan ako. Sige, patutya dayon. Sige, ilak munyika, Ayaw good pagdali, Mateo. Mukhang pabayaan ka na si Sarah. Sige lang ma. Busog pa mansat ko. Dali na, baby. Breastfeed ka ni mama, ha? Ngari ko nung bikas sa tanaw ng kustotoy. Ha? Ano kung may katawa man ka, Mateo? Hilong dayon munyika. Wanang hilak. Sara. Niguman, tutoy munyika. Ako na sabra. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!